guys, good morning. Pagkakaroon guys niya kami karon sa barangay kay do na may bisita nga taga BIT College. Magpasiog da sila sa among barangay guys og mga pagtuon kabahin sa pagpangluto og pahilunaan ng lamisa guys kanang mag-skirting og ingon man kanang mag roll o napkin sa table. So niya karon sila ani guys nagpasiugda o kauban namo ang among barangay captain, kagawad, BHW og sa tanang mga BIT staffs nga mga teacher. Ani sila karon sa kanmaniko guys. Atong makita dala ang ilang mga kahimanan guys, ubin, mga flower o curtain ug uban pa. Ato silang makita guys, atong saksiyan ang ilang mga pagpasiugda sa maong program alang ni sa barangay Kanmaniko. Ug giawhag ang tanan guys sa pagtambong sa mga katawhan sa Kanmaniko nga interesado. Andam na sila guys. BIT International College ang maang magpasiugda ni ini guys. A few moments later. Hey, ma'am. Kani ma'am, depende sa perception ka na kami na duha mi ka time amo ang luto. Actually, kani siya is 10 minutes. Kita ba? Kanang init lang ba ha? 10 minutes niya. Kanang brown kita kayo siya. Kaning 15 minutes. Kaya naman ko mga tao kung nga ganahan pagod-pagod siya. Yes. So, kani 10 minutes na siya. May 12 to 15. Yes, ma'am. Harus kagawa. Oo. Oo. So, kaning nilahi na po na po version. Kaya maoro man dyan ni madali-dali na cookie. Madali ka dessert. So, inigama na na. Ito na siya kay nagpinit naman. So, samtang mag-uwat na, pwede na po tapusin mga pikat-table. So, Nay, kumain ka na ba? Di pa na. Kumusta ang inyong patilaw? Lami ma'am. Sorba. Lagi. Hindi na lang binuha. Kanina lang din po. Kanina lang din po. Oo. Gab! Kanina lang daw. Gab, tingali na lang daw po nang wala. Nakasakan. 12 minutes. Kung gusto mo, pagod-pagod, nasa 15. Patisda, pero ibalik mo niya po na nila. Ang single sa mga, hindi nakabantay single. So, mukhang at least 1 inch.
Ayun, ulit. After roll pa man mahuman. Pagbaliwon, udah roll. Sobra ato nga. Ay, nangumaho na ginagawa siya. Roman sa ilan eh, single. Single na siya. Single. Hold na. Kausa naman? Then balik. Bali ho. Balik. Then roll ma'am, taman mahuman. Kani dire. Yes, bro. Ana. Roll. Ang sobra isuksok. Kaya bukas sa baso. Lagyan mo ng ano, bulak-bulak dito sa sinuan. Eh, ano din mo? Wala mo naman tama eh. Oh, dahil ana, yung simato sa draw, kaya hindi ka nakita. Kopi ka, pwede mo na. Manakatet! Dito sunod. Biya ko sunod. Kari may liso dyan. Kari ba? Natuo. Kana. Kani may. Maglaaway ra ka. Kay habol ang kuan. Kuan mo gani, dili. Habol. Luag mo ganang kuan to ma'am, tela man ang lisod mo us-us. Ano? Ay, makita ang kuan dito. Maestrado Isabel mo. Mihatag sab sila og mga paglingaw guys sa amo ang barangay sa mga nananaw sa ilahang program. Sila jud mismo mo'y nilingaw guys.
Ruben. Karon mahili sa gika. Nasana ko dami. Busog naman ko. Pasingot sa daw, pasingot. Requested by, Ngayong nasa Miss Universe ka, kaya mo bang tumayo ng ilang oras? Kaya. Kahit naka-heels ka? wala yung exemption, ang bilang faculties. Kabang malagit kapitan no. No, mabisan pa rin daghan ng mga trabahoon sa inyo ha, pero nagahit yung mga oras nga mutambong aning among community outreach program. O, ilabi na sa akong barangay captain, no, si Honorable Reneo Gamba. Sa akong palaktakan si barangay captain, no, kay kanang iya yung itugod na mabalik na po niusap na rin, no, kay kaduhan yung pinagbalik-balik dire. So, salamat kayo sa inyong tanan, no, mahinaot punta nga na ako'y nakatunan sa mga ipagtudlo sa itong mga skill ng mga magtutudlo sa baking, sa table flirting, and sa napkin folding. So, dili lang natapos ang atong community outreach program na may tema nga kaalang idalit sa isig kaingon at ang ibuong komunidad magmalambuon. So, daghang salamat mga inyong po sa pag-usap sa atong tanan.